International Trade Fair and Business Leaders Conference magsugod karong adlaw sa Davao City. Saleya Kapuyan sa report. Gikatakdang moabot karon ang mga delegates nga mosalmot sa Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines, Malaysia-East ASEAN Growth Area kon BIMP-Eaga ug Indonesia, Malaysia, Thailand-Growth Triangle kon IMT-GT Trade Fair and Business Leaders Conference nga ipahigayon sa SMX Convention Center sa Davao City. Si Mindanao Development Authority Executive Director Undersecretary Janet Lupus nibutyag nga ang mga delegates magikan sa Malaysia, Indonesia, Thailand, Japan, Taiwan, Brunei ug China. Tukion sa maong international conference mao ang ASEAN Economic Community 2015, Transforming ASEAN Economies, Connectivity, Expanding Growth Beyond Borders, Harnessing the Full Potentials of Agribusiness in the Subregions, ug the Future of Tourism in BIMP, EAGA, and IMT-GT. Si Senior Inspector Romeo Abler sa Davao City Police Office nibutyag nga gibutang na sa full red alert status ang syudad ug nagdeploy na sab og kapin sa 2,000 ka mga security forces aron masiguro ang seguridad sa mga bot nga mga foreign delegates. Kini si Leia Kapuyan, alang sa Sun.Star Pilipinas.